Attorney Gretel and Ma'am Ruby. Maayong adlaw kaninyo, ilabi na sa tanang mga tigpaminaw sa Justice on Air. Ako si Zaira May, usa ka empleyado sa usa ka opisina. Gusto ko mangayo og tabang og kasayuran kay lisod na kaayo ang akong kahimtang karon sa among workplace. Sa miaging mga bulan, naningkamot gyud ko sa akong trabaho. Na-achieve nako akong mga target ug na-commend ko sa among supervisor ug pirmi ko ginahatagan og dugang responsibilidad tungod sa akong performance. Wala ko nagpasigarbo. Nagtrabaho lang gyud ko og tarong. Apan tungod ni ini, dinhi nagsugod ang akong problema. Nabantayan nako nga ang pipila nako ka mga kauban sa trabaho nagsugod na og pagpanglibak nako. Adtong niaging bulan, wala sila kabalo nga nag-CR lang ako ug pagbalik nako sa akong table, nadunggan nako sila og ilahang gipang-ingon kay nagpa-impress daw ko. Sip-sip ko. Bida-bida daw kaayo ko. Ug nga ang akong mga output ko no, dili man gyud ako ang naghimo. Mauto nga ni atras na lang ko pagkadungog nako. Ug taod-taod ko ni balik sa opisina para makahuna-huna. Aside ni ana, na ako'y madungog nga mga pahiyom-hiyom o padungog-dungog og mga pagpahimangno nga murag ako ang ilahang gipasabot. Magnisiha na lang sila og pinakalit kung naa ako o gi-isolate gyud ko nila og pag-ayo. Apan masakit pa ni ana, naapay uban nga nag-ingon nga mao daw ni ang hinungdan nganong dili makita sa among boss nga ga-perform sila sa ilahang trabaho kay gipaboran gyud daw ko pag-ayo. Wala man ko nangayo og espesyal na treatment gikan sa ako ang boss. Trabaho ra gyud ang akong gihimo. In fact, akong mga kauban sa trabaho nagdugay na sa opisina. Og ako, bag-o ra jud nag-usa ka tuig sa pagpanerbisyo. Apan mas nagkagrabi na gyud ang ilang mga pagpangdaot sa akoa. Labaw na nga adunay item nga moabutay sa among opisina. Mahadlok siguro sila nga mauna pa ko og ka-promote kaysa sa ilaha. Ug tungod ni ana, ang ilang mga chismis nakaapekto na sa akong kahimtang. Nabalaka ko musulod sa opisina. Nahadlo ko nga basin madaot ang akong reputasyon. Ug murag ako pa ang sayop bisan ako ang nagtinarong. Mauna nga nangutana ako karon. Chismis lang ba ni nga kinahanglan akong pasagdan? O naaba ko'y katungod nga moreklamo? Unsay akong buhaton aron maprotektahan ang akong kaugalingon ug ang akong dungog?
Daghan kaayong salamat, Attorney Gretel ug Ma'am Ruby. Ilabi na sa inyong programang Justice on Air. Nang hinaot ko nga pinaagi sa inyong programa, makabalo ko unsaon pag-atubang niini nga sitwasyon. Inyong magtatampo, Zaira May.